Manihapon ta mga bay. Atong sudan mga bay oh. Pinirito nga tilapia. Tapos usawa nato na ay sili. Dara. Di ara. Crispy kayo, oh. Diba, crispy kayo. Pinirito. Hanga kayo eh. Kao na sa bukog. Ang bukog, kao na sa bukog kayo. Crispy kayo. Kasama sa kusudan. Na ulo, ulo. Crispy kayo. Crispy kayo nila. Ato mikas-miko sa iyang sauce. Bahaw. Buka ka mo. Apa? Naman nag-away. Ngayon nag-away na mong silingan mga bay? No? Nag-away ang mga silingan. Ang saka na. Okay. Diba po? Diba? Pinipagod ko siya. Dagan kayo niya. Giluto pa ko ban.